Mayong buntag mga higala. Ang oras karon alas 5:40. Pero ang adlaw at bang kayo na. Hayag na. Tangkuon na mo karon ang among gianggot. Gianggot ni sa akong yuyo. Nang tuba sa pugahan ba. Niya nami manghigala diri sa gianggot nga pugahan. Uy, Awas na. awas man. Daghana kayo oy. Napuno ang sugong mga higala oh. Taas kayo ang sugong na. Taas kayo nga sugong oh. Pero tanawa. Oh, Awas. awas. Grabe. Impas ang tuba kani ron. Mo ni ang pugahan kini. Nagipilay ng pugahan. Oh, Okay. awas gitu. Ah, grabe. Kana. Puno kayo manghigala oh. Ilan. Mo ni abong tuba diri sa lasang. Pwede po di sa himong suka. Mo ni ang kon manghigala nagtulo-tulo. Ah, nakana oh, tulo. Otro. Tulo siya. Gikan bali mga 24 hours, mga 24 oras. Wa na puno na. Kini siya oh, puno na. Tanaw na to unsa kaha na ron, matunga ba kaha na ang galon or mahamabaw. Gamay gani ni siya nga pansahod kay kung dako pa ni nga sugong. Kay di man nimo awas. Siguro ning galon. Impas gyud. Puno na. Tunga nang galon. Gipis na mga higala. Ayan, tulag taon. Parang tuba. Puti lang no. Puti kayo mo rin siya tuba o kuhan. Nang lubi. Iyay. Magkatagay kita dani karon yo. Tagay oy. Tagay oy. Tagay oy. Unsay tagay? Asa kang tagaya? Kusog kayo. Puno ang sugong. Taas kayo ng sugong mga higala oh. No? Ah, na mga higala. Tunga na sa galon. Ini atong Tao na to. tilawan na dayon. Tunga sa galon. Tilawan na to. Ipis dayon. Pangapi man eh. Kape. Yan to ikaw na. Ikaw na. Ikaw may ipis. Ako na pod. Tangla sa kaya eh. Ako na pod. Uban ng yoyo. Tangla Tamis gi guys basta bagong dawat. bagong kuha. Pangkape ba lasang? Sarap. Nagdaman ko karugkok. Isa pa man napay ato na mo nga ikaduha. Nga nagdala ko kok sa gula na mo ni karon og kok. Impas gini karon. Agi lahiba na pud ni Yoyo. Lahiba na to kay muagas ba. Kini siyang pugahan. Pag dili na ni siya muagas. Kuano na dayon kanang ang guton, pabaturan ba, tibhangan para mabatod. Unya pag mahurot ng batod, makuha ng mga batod, mubahi man Pwede na pod kuhaon ng bahi, isaog. Grabe kayo nga triple ang purpose, triple ang purpose ani nga pugahan. Makuhaan og tuba, makuhaan og batod, makuhaan og bahi. Mo ni mga higala, di lahiban na ni Yoyo og utro. Para kusog na siya maagas. Now, tulo na paspas na yung tulo. Tulo na sad. Kana siya tuba na sad na. Kini siya mo ni ang ikaduhang paagi sa pag-anggot kay wala pa man siya bunga. Mo na nga giputol na siya diri sa iyang
pinakatumoy. Pero kung doon na ni siya bunga, ang katong iyang bungol maoy putlon. Ang mura sa kag naganggot og lubi. Nana ra gyapon ang proseso. Gisawod na oh. Oh, kusog kayo ang iyang agas. Sa isa ka segundo kaduha mo tulo. Unya hapon ani ana nasad ni. Dugay na gani ni. Tabunan sa tabunan gid kay aron di sumaslom. Karon mangigalak ang kuo na pud namo tong isa. Ikaduha nga pugahan. Pero nakadala na mi og tuba tunga sa galon. Giinuman pag idamo kape ba? May kape. Sayo kayo kape. Don't panic. It's organic. Mao na ni mga higala ang ikaduha. Tanaw na to napuno bang sugong or tunga. Daghan na kay ang tutungal. Daghan eh. Nayo. Puno oy, diri ko. Mabaw eh. Mabaw. Uy, hamabaw gyapon. Daghan gyapon. Pasige ni tuba. Mano ni manghigala ang ikaduha. Duha pa ni ka pugahan. Kini pod nga mga pugahan, wala pa siya bunga. Pero nakakuha na mirog tuba, be tanaw na to nag mahamabaw ba na. Oh, hamabaw, hapit. Ay, hamabaw gyud kay ato ba yang giinom? Nagiinom ba ta? Imnan man. Kusog man yang tulo. Sa isa ka segundo kaduha mo tulo. Kato among gianggot ganina, dako na to nga pugahan, kini pugahan gamay pa. Ano mong kuhaan karon og ubod. Mo isundan og pamahaw. Nagdaman ko kuan tinapa. Mo ni ang nakanindot sa pugahan kay triple ang purpose. Ang ubod makaon. Nya napagyoy suka. Nya napagyoy batod. Nya ang iyang bahi pwede pagid isawg. Upat day, upat ka purpose day. Dako gyud sa ubod. Asana gid tag ubod ani karon yo. Sana yung ubod. Mao na ni ang ubod manghigala. Taas kayo. Duha raming yoyo. Ay impas. Asana gini karog ubod. Mao na. Gula na bugkok. Nakatesting nakaanayo nga sa gulagkok. Wala pa ko testing. Wala pa. Karon katesting ta karon. Tingnan na to na. Tingnan ni dia. Oo. Tuba sa pugahan gisagulag kok. Apit na yung kapuno. Karon. Pas, hapit gini na puno. Ato nang testing ang inom dayon. Ikaw na. Testing ang ginato kay Testing dayon. Nindo ta ka Tanlas kayo. Tanlas Tanlas kayo.
Lamia kayo sa ladok oy. Lamia kayo sa pagpangladok oy. Ikaw na po do. Nakod. Mga igala. Tuba sa pugahan gisagulag ko. Ikaw na po kay. Sarap pa kayo. Sarap kayo. Ah. Ah. Pagkalami. Daghan pa kayo. O pa na tunga. Lami kayo ra. Nagulag ko. Nindo talaga yung sagulan na po. May nakasuway po ka sa kuan. Ni busing ba? Ang busing. Makita to karon ani nagtagay og Ibog taro. ang gising-isi to karon. Busing. Ibus duwi ba? Busing. Oh, nami diri to ba sa pugahan sa gula na mugkok. Busing. Nami to ba sa pugahan oh? Sa gula na mugkok. Pagkatanlas kayo. Nagdungag na may dire manghigala sa payag ni Yoyo. Kanang dako nga kaldero mo na mong gulayan sa ubod. Kanang gamay mo na mong gidungagan. Yan duha rami karon dako kayong ubod impas gini karon. Asana gyud. Muna gulay sa mga higaunon. Gilunod ng karne. Dagko kayog hiwa ang karne. Mats kutsara ra gitirag abali sa tinapa oh. Basta. Lunod dayon. Daog na. Ni ana mga higala oh, nagbukal-bukal ng ubod. Luto na. Mga una may karon. Mo ni style sa pagdungag ni Yoyo, bitay-bitay ra. Panit ra sa rami yang gibirada dia. Ni ana mga higala, kumbati na may dire ni Yoyo. Ning kadana oh. Hamabaw sa kaldero nga ubod. Kamera duha. Grabe nga kaon eh. Kana nga kaon, way limit. Labaw ko pista ba? Nang kaon oh. Luto. Yan na may dahay pang tubel. Pang tubel. Tubel na dia. Pas. Pagkasarap kayo. Teka ka. Direk. Ubod sa pugahan. Nagisagulan og tinapa. Doble kay no. Mo kuan ubod unya tuba libre unya kung abaturo na. Okay po. Nya kuan pa gyud kanang bahi. Himog saog. Bahi pa gyud. Wagin nato na hurot yo. No, Wagin na binlan gyud, di gin makaya tapay oh sa kaldero. Ni apo gido. Impas gyud. Kini dayo ato sunod karon. Lagayan ko nato kay. Pahilis dayon. Pahilis. Tanlas kayo ang ubod, gigulay, ang tuba, giinom. Mao na ang pugahan. Pag kanindot kayo sa pugahan, daghan kayong purpose. Impas. Pandere. Na pa dong ha. Bira akong bate. Busog na kayo ko. Pas. Mga gala na apsan mi diri ni Manoy Dion. Nakaapas pa siya pero medyo gamay-gamay na lang. Pero na pa apsan.
Tagay pa. Napay ma damdam aga. Away damdam. Damdam day. Kubati. Sa gula ra na ko ano kok. Sa gula mo mo kok. Okay ra ang lasa. Okay ra tayo. Abing baktas na mga higala. Subida kayo. Punga kayo. Dari mini pahulay sa tungod sa kahoy nga balsa. Nayang ko ano, yung bunga. Yung bunga na. Nindot to siya himuog unlan. Pom. Nindot kini sa himuog unlan. Daghan kayo bunga diri. Okay ning nani ba? Uga na kayo. Punga kayo diha sa subida. Subida kayo. Nakabaktas na may maghigalaw mga 20 minutos. Sandig na dali sa punuan sa kahoy nga angilan. Grabe kay kapunga. Punga oy. Grabe kay kapunga. Pero napay nabilin. Tiwason karon. Grabe kayo. Grabe bakilid. Okay ra mang bakilid. From hawi lang tuhod. Mura pug tuba sa lubi ba. Muhawi pug tuhod. Ayay, gabrihan na sad. Gabrihan ang gitaguan. Para gamay na lang. Gamay na lang kay gisindala na magtagay. Impas. Sindala nun ni kay panambal sa kuhaw ba. Nadaog na. Organic kayo. Okay, masana dong ako ning law-law gamay. Okay. Tubil sa kay tambal sa kuhaw ba. murag motor ba? Pag mahubsan ang motor, pag mag-reserve, tubil ba yan, no? Tubil. Tubil, reserve naman. Tubil na sad. Tubil. Tubil. Awa pa tagay kapas manay ni mo. Awa na. Kinapsan po mini. Manoy dion dito ganina. Katagay po dito. Nindo tadi ito ba sa bulan sa pok. Lami kayo, no? Karon pa testing yun, ani? Sa bulan, kok? Testing. Okay, ani. Lami kayo, nakasundog na po gani ni busing po. Kung lawom ni ganina dong kita raduha. Matay isa ni kagalon. Kung wala na, imnan pa man nato na ito punuan ba? Kung wala nato, nag-imnan ay. Oo. Pero tayo po nga pag subida ka ron. Abot sa doon sa unahan. Otro na sa doon sa tagay na po. Malingaw lagi yung tata. Hadda sa na. Ano ba? Hadda na. Ako niyo. Lami kayo. Kung nanay nga birada mangigalaw sa gulon sa kok, bisan pa siguro isa ka container di ka mahubog. Oo, di ni makahubog oy, butangan sa kok. Pero ang kuan lang, punga lang kayo. Busog kayo. Pohon lagi dong. Maka panto dito. Magsanggutang ho dito. Bisag ka ng 5 lang sa kabuk. Piliong ginako ng dagko ginubod. Kana lagi hindi makabuk. Kanang Wilkins kada hapon, buntag hapon. Kaya gid na. Kaingong ikon na. Kung buntag unya. Pag ay kung hapon niya abali buntag siya, nya sunod buntag na pud siya abisam. Nana siguro sa mga isa ka container. Diha na, mga isa na container. Kay kanang pero di na pud makuan. Muawas na pud sa sugong. Awas oy. Nindot kiday buntag hapon gid imong abis. Kunya kung para matan-aw ba kay para dili maawas sa sugong. Para di maawas. Pero minti man to siya mo bukal, dili siya mo aslong. Pagkabuntag na dugangan na pod. Hapon na pod dugangan na pod niyo. Kaya Pag hapon lagi inim nanay lagi. naka-idea na ka ginanay ko, brada. Ay ba. Diyan ako to sa gawin. Terpok sa inyo dito kay. Kok brada ra. Tanlas kayo.
ni ating biradang kwenta. Karon Di na magigala. Di na ta maggasto og kwarta nga. Awa na di na. Ang gasto nato kana arang ko kasi paliton ng ginato. Yan arang. Karon magigala. Mm. Baktas ko pud mi dito karon. Hmm. Padung sa karsada. Ang distansya pa diri mga 20 minuto siguro. Punga kayo. Gikan pamahaw nga daghan kaya mong kanon, daghan pagi kaya mong sudan. Kamera dong yoyo. Naa pagi tuba sa pugahan. Ning pungaha kayo. Adre kasandig lagi sa kuan lagi. Kahoy nga angilan kini among gisandigan. Sandig oy. Ang damay.